Mabungaong kabuntagon mga igsoon. Pwede na mo mag-share. Pwede na ninyo i-mention yung mga higala. Kunya, ako sa diri mga igsoon, i-share sa nako, no? Shout out Bihati, Bryden, Ailis, Axel. Watching from Vancouver, Iceland. Ano siya? British Columbia. Sinsya na kay Nay naka-ana ako on screen sa cellphone. Thank you, Ikson. God bless. Okay. Bagong kabuntagon nga gihatag, gitugot sa labawng makagagahom mga igsoon nga puno sa paglaom. Natulog man ta nga naatay gihambin nga problema. Apan salamat sa Ginoo kay gipamatata karong buntaga tungod kay solusyonan na niya atong problema. Gipamatata sa Ginoo karong kabuntagon nga naay paglaom. Kay kung wala pa tay paglaom, wala nang tatapamata sa Ginoo. But gipamatata sa Ginoo nining kabuntagon igsoon. Bisan pa man og natay mga struggle, natay mga problema, natay mga kabugaan nga gidaladala. Kay gusto ka pasination sa Ginoo, gusto si Lord nga imuhang masaksihan kung unsaon niya pagsulbad imong problema. As long as mukupot ta niya, mutuo ta niya, naay paglaom, naay kasulbaran sa tanan natong mga problema. Amen. So anyway, akong gi-shout out ang tanan diha, no? Luzon, Visayas, and Mindanao, shout out mga igsoon. Mga OFW sa lain-laing kanasuran, shout out. Okay? Mga seaman, mga naka-permanent resident na diya, shout out ninyong tanan. Salamat sa kanunayng pag-atang sa atong live igsoon ug sa ang uban nga busy mo reply. Salamat kay daghang mag-message na ko nga pastor, nag-reply na lang ko kay wa ko apas duty ko pastor. Praise God. Salamat sa inyong kadasig nga mamati. Muhatag og gigayon sa pulong sa Ginoo. Anyway, naday ko i-shout out sa diri mga igsoon, no? Akong i-shout out day akong sister si Sham. Shalom nga naa sa San Remigio, Cebu niya. Of course, akong i-shout out si Raddy Elliot. Kay nga ning uli naman daw ni sa isla. And this time akong i-shout out si Tatay Lordy Elliot. Okay? Og si Nanay Arlina Elliot. Okay? Again, kumusta mo diha tatay, si Mama Arlina Elliot og si tatay or si Papa Lordy Elliot. Nga naa sa San Remigio, Cebu. Usa ka adlaw magkita-kita arta ninyo diha, no? Mag-food trip ta. Bitaw kay daghang isda diha ba, no? Makatuwa ta diha. Nindot kay siguro mga sabaw diha kay bag-o bitong kuha bitaw sa kuan, presko pa kay labas pa ba, no? So again, shout out yung tanan diha. Of course si Nadi sa dakong shout out, murag nagsakay siya ging, sakay siya ron. You know? So ug sa church nila diha sa San Remigio, I know and I believe daghan ko followers sa diha sa nga church nila kay nay mag-message na ko pod. Okay? Brother Don Custodio, shout out long live brother. Uban sa grasya sa Ginoo. Okay? So ang shout out tanang mga piniriso sa or inmate sa Lumbia City Jail, mga brad na ko diha. No, daghan na kumusta na ko, no? Kumusta sad mo diha mga igsoon? Dili jud ko kalimot sa time nga ning bisita ko diha. Nga grabe inyong pag-abi-abi, grabe inyong pag-atiman ako. Salamat kayo. Mga brad na ko diha nga usa sa nangulo sa sa Kalinaw, Kahapsay, ana nga prisuhan. Lumbia City Jail. Brad Ungas, long live kanunay, Brad. Salamat sa souvenir. God bless, brother. Unya akong i-shout out mga igsoon tanang mga daghan kayong mga followers na to sa CDO Cagayan de Oro ug sa mga ning bisita nako sa Carmen Villarin Street sa Cagayan. Thank you so much for your time. Ang uban taga Bukidnon ning bisita ginato dito igsoon.
nagpaampo personally. Kaya mo ba naghatag po mga gasa or unsa diha mga gift igsoon mamanta ngayo ana. Salamat kay namo sa akong prayer. And right now akong gi-shout out tanang mga jail officer. Shout out na ko tanang mga warden. Ang Cebu City Jail day shout out ako sila Brad Ares, Brad Renz diha. Mga brad, ipataas na tong Ginoo kanunay. Namo sa akong prayer. Gi-shout out na sad mo dong Radi Elliot na uli na daw sa Islay. Ang shout out na uli naman. Okay? Kunya shout out sa nako ang tanang mga security guard sa lain-laing dapit mo karon nga nasayan gipwesto o giposisyon sa Ginoo. Shout out sa ang tanang mga friends, mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, mga military, and of course sa mga higalan to nga naa sa Philippine Air Force. Na po'y nag-message na ko, Philippine Air Force o mga military, mga members sa Scout Ranger na adi, mga followers na to, mga viewers, shout out namo sa kong prayer mga igsoon. Bureau of Fire Protection as well, shout out na ko'y mga classmate diha nga wala nagpulis kay nagbumbiro, no? Shout out. And of course mga kapulisan, okay, shout out niyo tanan diha mga brad, mga sir and ma'am, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, tanang mga amigo na ko nga mga hepe, tanang kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, diri sa amuang station. Shout out among chief diri, Chief Amba, og sa amuang tanang mga amigo. Amigo, kauban ako diri nga kapulisano nga kanunay sad nga abtik sa ilang serbisyo. No, shout out Clarin Police Station, tanan-tanan dili na ko i-mention kay kadali sad ko igsoon kay namilakaw rong taon-taon, no? Kay naamang goy ko youth camp Bohol on fire, and then nay uban sa atong mga youth nga layo kayo pero dili mao na nga dili tanan makaadto, no, but naay mga pipila sa atong mga young people nga ihatod sa namo mga dito sila ba gusto gid sila, no? Mao na ning dalikyat ko kay basin dita ka live unya kasi madugay mi dito or unsa igso, no? Wala mi kay bawo ba, no? So again, pasensya dili kay nako mabasa tanan nga mga shout out ninyo. And ako din gi-shout out akong brads si Police Captain Albert Sator. Mohapit mi karon diha brad sa Kandihay, okay? Police Station. Kay na diha ang event. And then tanan-tanan, no? Salamat sa inyong pagtan-aw, pagpaminaw, mga followers nato. Mga subscribers. Na po yung mga star sender. Salamat kayo. Wa man jud ko na ngayo kabalo na mo ana. And then akong gi-shout out sad ang tanang mga new follower. Welcome kay mo nga page. This is for the glory of the Lord. And akong gi-remind sa tanan nga sa wala pa nakabalos tong YouTube channel na ato ang kuan igsoon nga ato ang YouTube channel, ang link na sa caption ani nga live. Sakto ba ko? Okay. Unya ini-click ninyo ana, dalhon mo sa tong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Unya mas dali mo diha makadungog, makakita or maka-download, maka-save sa ato ang mga live kay after ani ako sa ning i-upload dito igsoon, no? Paki-shout out pastor. Okay, shout out brother Larry Bungo or Bungo. Thank you brother, God bless. Norma Estrada, morning Pastor James watching from Malaybalay City of Bukidnon. God bless. Okay? So, manano? Okay? So, just before anything else, before we proceed, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section and to share our live igsoon. Mao ni nindot i-marites igsoon, mao ni nindot ipakatag igsoon pulong sa Ginoo. Anyway, shout out di ano ako ding ipaibaw igsoon. Wait, sa naining message na ko igsoon po tayo. Okay, nag-message na ako. Okay, mana, importante kayo. Ako rin i-shout out igsoon na kuan ari. Wait sa asa man to? Where are you? Okay. Shout out din ako karong akong ipaibawas kadaghanan nga naami umaabot nga youth campot nga usa ko sa speaker. Okay? Okay, usa ko sa speaker igsoon sa Camp Caris Ubay. Para nis taga Bohola, paminaw mo. Okay, to all of the Boholanos. Okay?
Na ako sang ikuan, ako sa ning ikuan igsoon kay aron makabalo daw uban ba. Okay. Asa to dara. So, taga Bohol ni, para sa taga Bohol lang Ginoo, ako lang ni i-shout out, akong isingit igsoon, no? This coming July, asa man to? July 15 to 18. Okay? Naikitawag ko Youth Connect Movement Summer Youth Camp 2024. Okay? Adto ang venue sa Camp Caris, Kasati, Ubay, Bohol. With a team called to serve. Nindot kay team ano, called to serve. Okay? Unya, usare ko sa speaker dire igsoon. No, again, this coming July 15 to 18, no? Naay youth camp igsoon nga usa ko sa speaker. O binuang Manila dire o gibutang ko sa featuring Pastor James Dumanon of open and close parenthesis mabungahong Kristohanon. Actually daghan og speaker niya usa ko sa ilang speaker pod. Pila ni speaker unom ikapito ko. Pito, God's perfect number. Pitaw, again, mga labi na taga-ubay, okay? Taga-ubay, daghang kong followers po diha. Og diri sa daghan tag followers da. Basta around Bohol igsoon na atay youth camp this coming July 15 to 18 with a team called to serve Youth Connect Movement and ato ang venue sa Camp Caris, Kasate, Ubay, Bohol. See you there mga igsoon. Let's go. Good morning, Pastor. Thank you for always taking the time to share the Word of God. Watching from GHQ Camp. Usasan ni kay gala na to igsoon nga. Okay, Camp Aguinaldo. QC. Sister, thank you kayo. God bless, God bless. Salamat sad kayo sa pagpaminaw and naamos akong prayer. Tanan. Mga uniform personnel na aduol ko sa dughanan ng mga ngana, no? Dili sa lalim inyong trabaho, no? Okay, so God bless, sister. God bless. So, let's pray. Kay kuana, di amanggoy kanang kuana ba na milakaw ron tao digsoon. Unya mao na nga. Ako dyan yung gigrab ang opportunity. Watching from Surigao, Rauzan sa Sodanip. Okay, sumana. Shout out, Pastor, from Cagayan. Okay, ako na nang gi-shout out tanang Cagayan. Tanang mga followers na sa Cagayan. Okay, let's pray. Anyway, shout out our almost, may reach na tayo, almost na tayo nga may abot sa 160,000 followers of Mabungahong Kristohanon. But this time, napata sa 159,000 followers of Kristohanong Mabungahon. So, Mabungahong Kristohanon. And then, grabe ang gibuhat ni Lord ani nga page kay knowing nowadays, sa social media mga igsoon, mas dali ra gyud mo daghang followers kaning mga labi na kaning mga laway bastos no binuang ang uban kay dili mga bastos dili binuang pero kanang mga mutabang bitaw kasi katawo nimo mas dali sila mo viral okay man sad no pero kana lang uban nga murag wala na bitay mga makatabang sa atong mga kabataan walay moral ba no mas dali siya mo viral no mao na nga wala ko mag-expect nga mao ni gibuhat ni Lord sa page na to igsoon nga bisag sa ingaron nga generation bitaw nga kusog ang ming taas ang level sa kadautan but still naagyoy mga uhaw pa sa presensya sa Ginoo sa iyang pulong no so shout out 159,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Let's pray. Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord right now. Let's invite the presence of the Holy Spirit para mas mapalawman na to igsoon niya. Our topic for this morning is very interesting. Because it's about gamayng panon. Okay, kasabot mo gamayng panon, gamay ra gyud siya. Nya atong i-connect igsoon sa giingon ni Jesus nga sigpit ang dalan, pilia ang lisod or sigpit nga dalan. Kay ang gipili sa daghan lapad nga dalan so gamay ra gyud nga panon so ato nang palawman igsoon okay so let's pray okay Father in heaven we come into your presence with a humble heart among gipaubos among kagalingon tungod kay among giilang imong pagkabalaan Ginoo pagkagamhanan pagkahari Lord God kinsa ra kami Ginoo kumpara kanimo so Lord we humble ourselves before you this time. And before we meditate your word this morning,
Amo di kang gipasalamatan sa laing higayon, Ginoo. Dili tanang tao karon, Lord, na panahon mamati, mamalandong sa imong pulong. Apan imo ming gitagaag higayon, Ginoo. Salamat kaayo. But before we proceed, limpyuhi usa among kasing-kasing, hinluhi mi, Ginoo. Kung na kay makitaan nga mga butang nga wala ka nahimaya, wala ka malipay, unya wala mi makabantay kay kanilaging tao ra mi, Ginoo. Usay magtuo mi eksakto mi apan sayop dahil mis pananaw nimo. So Lord, pasaylo ami. Himo aming angayan, himo aming takos mamati sa imong pulong. Tagai mi kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing mapainubsanon, anda maminaw, mamati og koreksyon. Labaw sa tanan anda mosunod. Kay ang panalangin, ang kadaugan, ang kalampusan, ang kauswagan, ang milagro, ang breakthrough naa sa pagsunod. So Lord, tagay mi kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong. And I pray also, Father God, tagay mi kaalam nga langit nun. Kaya nasayod kami, dili na mo matugkad, masabtan imong pulong, imong minsay gamit sa kaalam nga kalibutanon or tawhanon. Dili madalag inutok ang imong pulong, Ginoo. We need the power of the Holy Spirit this time. We need heavenly wisdom. We need your guidance for us, Lord God, nga among ma-interpret pa jud more deeply, mas mapalawman na mo ang imong pulong, Ginoo. Panalangin ang tanang nagtanaw na minaw karon bisan asang gapita, kutob sa makadungog, makakitaan ni nga live, bisan pa man ang mag-replay, Ginoo, imong ipabati, imong gahom, imong dihog, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo, imong ipabati kanamo, Lord God. Ikaw lamang among ipataas, Ginoo. Wala mi nag-isa, nagpasigarbo, nagpasidungog og relihiyon, simbahan, grupo, pundok, pastor, any denomination, Lord God, but only the name of Jesus Christ among gipataas karon. You alone will be glorified this time. We honor you, Lord God. We adore you this time. Holy Spirit, this is your moment. Mamuhat ka, makigistorya ka sa tanang na mati, maminaw karon. Nabiling panahon, among itugyan kanimo, Amahan, sa pangalan ni Jesus. Amen. This time, we have 78 viewers. Ang uban wala kabantay. Pero okay lang kay mo replay naman na sila. O nya nagdali maguta. Ang importante maka-share ta karon igsoon. Pasensya na dai igsoon, medyo pagaw pa ko kay halos kada adlaw jud ko magwali atong mga niaging kuan igsoon nga nay mga event. So sige lang og singgit-singgit, sige gwali sa pulong sa Ginoo. Pero mao ni akong gibalik-balik igsoon, balag mga pagaw basta paras kay mayaan sa Ginoo. Sa una mapagaw ko sige kanta igsoon. Actually, sa una, sige ko kanta, hilig ko kanta ba kay apil sa kong banda-banda sa una niya. Bukalista ko no hayta. So, sa una nga naapa ko kanunay nag-engage sa illegal drugs igsoon na involved. Tama na kay may igsoon. Bijuki, gina. So, mga pagaw lang ni, mga pagaw, grabe. Paras demonyo. So, karon igsoon, dili igsapayan na ako nga mapagaw ko. Paras Ginoo. Amen? So, this time we have 82 viewers na. Hapit na ta 100, okay. Shout out Inday Judian, thank you for typing at highlight. Regards Comrade Jojo Inday. Og ni Tatay Demetrio. Praise God, hallelujah. So, let's start. Okay, kay sagdi lang mo kuan ra man ni atong viewers karon, kuan pa. Dali ra ni mo lukso ni Kalitron. Okay, so ang atuang teksto karon igsoon nasa Lucas, okay? So mani, shout out pastor watching from Nuknokan na Joseph Mel Dungog Amit o Siginig Tanaw. Thank you brother, God bless. Mark Ryan Fernandez Resma Mabungahong Kristohanon, pastor ang Ginoo magpanalangin. Amen. God bless you. Ay shout out dai Sister Joanne from Cagayan. Regards ko ni brother Ralph og ni Brad Ryan, imong brother. Shout out sa nako from Germany. Okay? So, pasensya na dili kay ko di na ko maapil og basang uban no kay nami lakaw karon taw-taw digsoon. So ako ra ning gidalikyat. Okay? Lucas kapitulo 12. 32. Si Jesus ni actually Jesus nagstorya ni. Again, Lucas kapitulo 12, 32. Nagingon diri igsoon. Ayaw kahadlok gamayng panon kay ang inyong amahan na himuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Again, Lucas 12:32. Ayaw kahadlok gamayng panon, okay?
kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong this morning igsoon. Gi-remind ta ni Jesus, okay? Nga naay word nga iyang gibuhi diri nga gamayng panon. Unsa nang gamayng panon? Gamayng panon igsoon makonsider ni siya og small group or kana bitawng gamayng pundok or gamayng pundok sa mga tao or kanang panon gud nagpanon murag nang lakaw bitaw nga gamay ra sila, okay? Kay nagpanon man no. So naay grupo nga naglakaw, okay, nga makita na to somewhere out there, unya gamay ra sila mo nang gitawag sila gamayng panon, okay? Ingon si Jesus, ayaw kahadlok, gamayng panon, okay? Nganong si Jesus mingingon man og gamayng panon, okay? And next line, kay ang inyong amahan na himuot sa paghatag kaninyo sa gingharian, okay? So ang gamayng panon daw dili angay mahadlok kay deserving sila nga makapuyo sa gingharian sa Dios or makapanag-iya sa kinabuhing dayon. Mao man ang gingharian igsoon or makapuyo sa giandam nga langit, no? So ang ato ning palawmag maayo kay kaning word nga gamayng panon. Okay? Gamay ra. Dili daghan. Okay? Gamayng panon. Okay? So before na to ni palawmag maayo igsoon, atong i-connect sa giingon also usab ni Jesus sa Mateo 7:14 regarding gamayng panon. Ingon siya dito, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Okay? The same as sa iyang gingharian. Ug jutay ra ang nakakaplag niini. So ning connect siya igsoon. Okay? Ming connect siya ang jutay sa gamay. No? Gamayng panon dili ta dapat madlok. The reason why Jesus say gamayng panon, nganong niingon si Kristo nga gamayng panon tungod kay si Jesus kabalo mismo igsoon ngang makasaka sa gingharian sa langit, ang makasulod sa gingharian sa Dios igsoon, ang makapuyo didto sa nindot nga dapit, ang makaangkon sa kinabuhing dayon, gamay ra. Manangingon siya, ayaw kamo kahadlok gamayng panon. Kay kasagaran, gamayng panon, ibuli ra ta, lutuson ta, daog-daogon ta, biay-biayon ta ikson, bisag unsa ilang ingana to, gamayng panon kay gamay ra ang ningsubay sa sigpit nga dalan. Gamay ra ang nagsubay sa kamatuoran. Gamay ra ang nagsunod sa Ginoo. Mao ning ingon si Kristo igsoon, dili tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasaka sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagsunod, nagsubay sa kabubuton, sa sugo, sa balaod sa Dios igsoon. Mao nang gamay ra gyud. Mao nang Jesus may igsoon ning ingon siya nga ayaw kamo kahadlok, no? Kay ngano man igsoon, ngano ning ingon man siya ayaw kamo kahadlok. Si Jesus mismo kabalo nga kaning pagpangalagad nato sa Ginoo dagang huraton ta, lutuson ta, no? Napay uban mo ingon nga wala na mo'y kalugnan. No, wala na ko ni kalugnan, bag-o mi naglubong igsoon, no? Mano di ta angay madlok si Lord mismo kay balo. Kani siya mga igsoon gi-release ni Lord mga igsoon tungod kay siya mismo kabalo nga kaning mga lagad ta sa Ginoo mosunod ta nga tinud-anay ni Kristo. Natay hingbit nga relasyon ni Kristo igsoon. Makasugat ta og mga murag hadlok nga sitwasyon, murag apiki nga sitwasyon igsoon. Dagang mo biay, dagang mo lutos nato. Mao na ningon si Jesus nag-una siya daan. Si Lord nagpasidaan-daan ningon siya igsoon. Ayaw kamo kahadlok, of course kay mag-uban siya nato. Okay? Di ta angay mahadlok igsoon bisag ibuli pa ta nila. If God is for us, who can ever be against us? Amen. Mao nga di ta mahadlok igsoon, salig tas Ginoo. Amen. Kay siya may nag-lead nato pud ani nga agianan igsoon, no? Klaro kayo gamayng panon, no? So dili na surprise sa Ginoo igsoon nga gamay ra ang magsunod niya nga tinud-anay, no? Dili na surprise ni Lord igsoon kay bawo siya mismo nga gamay ra ang insubay sa sigpit nga dalan, kay ang gisubay daw sa kadaghanan sa dakong panon. Unsa may bali sa gamayng panon? Dakong panon, okay? So ang gisubay sa dakong panon, majority lapad nga dalan. Ug asa ang lapad nga dalan? Asa? Dubusahon be. Okay?
sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay ang lapad nga ganghaan or lapad nga dalan or agianan paingon sa kalaglagan, mao kini ang gisubay sa kadaghanan. So ang gisubay sa majority igsoon, lapad nga dalan, sayon nga dalan, sayon sudlon, way bawal, na tanang kahilayan, tanan unsay mong buhaton ining kalibutana, walay mo bugong, walay mo badlong nimo igsoon, walay manghilabot nimo. Mo nang daghan ganahan diya. Pero padulong sa kalaglagan, luoy kayo. No? Majority. That is why, mao ni akong gibalik-balik, not all majority, it is the truth. Okay? So, sagdi lang, ingon si Jesus, ikson, ayaw kahadlok. Mayon si Jesus nga, ayaw ka mo kahadlok, gamayng panon, no? Sagdi lang, og naata sa gamayng panon, at least kita malipayon. Iyasa raman ang pag-antos karon kumpara sa upuhon nga kinabuhing dayon, nga atong matagamtaman kung kita magpadayon. Amen? So, mo na ikson nga dili na surprise. Even Jesus ningingon sa Jesus said, dili tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasaka sa gingarian sa langit. Dili tanan. Okay? Kay naay daghan nga nagtawag og Ginoo pero nagsubay sa lapad nga dalan. Okay? No? Nagsubay atong dakong panon or let's say nagsubay sa hayahay nga dalan. Bisag ikaw igsoon, no? Ang mga tao karon mangod igsoon ay daghang mga tao pod nga magpakasayon bitaw, so ana jud ka sa sayon nga dalan. Nya sa Bible biblically ang sayon nga dalan igsoon, ang lapad nga dalan igsoon, padulong sa kalaglagan or padulong sa kamatayon or padulong sa impierno. Apan ang gamay nga dalan sigpit, narrow, okay? Lisod, daghang hagit nga sakit, sitwasyon nga pait, pero padung sa langit. Kunya gamay ra ang ning subay. Sakto ang gingon ni Lord. Ayaw kahadlok gamayng panon. Ang importante igsoon paminaw mo. Nagsubay tas kamatuoran. Amen. Bisag kapila patagibole. No. Dapat magmalipayon ta. Gamay ra mo. Gamay ra mi simbahan, pastor. No. Gamay ra kay mi pastor nga nalagad sino ay kahadlok gamayng panon. Ingon si Lord gi-encourage ta ayaw kahadlok. No? Kaysa musubay ka sa majority. Okay? Musubay ka sa lapad nga dalan. Then adto po ka mag-antos sa walay katapusan. Aritas kalipay nga walay katapusan. No? So usa ni siya kapag dasig na to nining kabuntagon igsoon nga taliwala sa mga paglutos, pagdaybiay, pagtamay. Ako igsoon kapila ko gitamay. No, kapila ko murag gihadlok niya ako igsoon kay salbahes man ko sa una, di naman ko anad naman ko hulga. Kanang moingon-ingon nga bukan og posilon. Anad ta ana kay diha tas kasalbahisan kadimunyuhan. No, diha tagikan. Mabitaw mga tawa mi usahay na ako mga amigo, mga disciple na ko nga mga kriminal. Magistorya mi nga hulga-hulgaon mi di jud mi ngano mahadlok pa mi. Sanay mi sa una galing nga wa mi mahadlok kay yawa ang Ginoo. No? Karon pa nga kabalo na mi kung asa mi paingon. Okay? Mo nang gingon sa balang kasulatan, ayaw kamo paghadlok sa makapatay lamang sa inyong lawas physically, pero dili makahilabot sa kalag. Ginoo lamang nga to angayng kahadlukan. Amen. Ayaw kahadlok gamayng panon. Ang Ginoo ning ingon og ayaw kahadlok tungod kay kabalo siya nga sa unahan daghang mga hagit, daghang mga dagkong problema, daghang magbugal-bugal, magtamay, balikason lang ta sa ubang tao. Ako kapila bag-o pa ko sa Ginoo igsoon, gibalikas kung maayo. Hinoon karon igsoon, nagkadugay na ko sa Ginoo. Kuha naman ko more than 12 years na ko nga nagsigi og wali, nagsigi og share sa pulong sa Ginoo in different places. And then dire sa mua, sa lungsod, wala na ko'y madunggan or naa siguro ko padunggon, wala na po ko'y nadunggan nga mga istorya. Katong bag-o ba ko igsoon sa pagpangalagad sa Ginoo. Grabe ang gilabay ang istorya na ko. No? Buang na daw ko na praning. Ayaw magtuo ng James kay kadik, ana mo tuo na maligyam kay nagsyabo sa una niya. Napad yun na gibuntisang babae nga na daghang kay gisulti nga di maayo na. Sige ra jud ko hilak kay kaning mga tao igsoon. Naadyoy mo nagingon we cannot please everybody. Naadyoy mga tao nga bisag nabag-o na ka. Sige balik-balik sa imong kagahapon nga mao na bitaw ilang isgutan. Dili sila mutuo nga mabag-o ni parihan na mo mga barumbado. Saon taman na may Dios nga milagroso, no?
So mao na igsoon nga daghan kayo niya. Katawaan rami na imubuli unsa man na diha no. Basta daghan, dili na ko i-mention kung unsa ka sakit ilang gisulti. Pero mao ni na-meet na ko ni nga verse igsoon, ayaw kahadlok gamayng panon. Dili na surprise ni Lord nga ang magbiyahe, ang magsunod sa dalan, kamatuoran, kinabuhi. Gamayng panon. Gamayng panon. Jutay ra sila. Gamay ra sila. Kay mas gipili sa majority, mas gipili sa kadaghanan ang lapad dagko sa iyon nga dalan. Subo nga pamalandungon, padulong sa kalaglagan. Yes, gamay. Gamay ta nga panon ra. Di ta ngayong mahadlok. No? But at least igsoon. Bisag magkadagma-dagma, pat at least sigurado ta sa atong destinasyon. Amen? Bahalag kapila patagibuli. No? Nabitay ning ingon bitaw na ko igsoon nga wa ba daw ko giburingan o ngani walaya na imong kinabuhi ay ana bitaw sige kag pangginoo diha. So ako silang giingnan nga ako mo nakasabot jud ko. Nya akong nasinati wala ang uban magud mga igsoon ilang isulti nato bugat sakit kay sila mismo wala kasinati sa nasinati nako or nato. Ako silang ingnon nga wa manggod mo kasinati sa akong nasinati. Kung kabalo lang mo kung unsa ang pag-antos anang 16 kapin katuig nga nag-antos nga sigsuyop og syabo. Nag-antos nga nalulong sa makadaot nga biso. Yes, walay nagsugo nako. Og di wala po'y relihiyon nagtudlo nako. Ako ra nang pagbuot nga mag-adik-adik ko, mamaligya kog syabo. More than 16 years grabe akong pag-antos. Unsay akong pag-antos? Kay gusto kong mugawas pero di ko kagawas. Apan sa diyang ning surrender ko ni Hesukristo, dili sa relihiyon na bag-o ko. Mao na igsuon nga ang uban daghan kay gisulti against nako pero wa sila kabalo sa akong kasinatian og kalipay. Ug unsa kadako sa akong kalipay nga gibag-o ko sa Ginoo. Mao nang mga igsuon nga bisag unsa ilang ilabay na wa ko'y pakialam, di jud ko mobalik sa agi. Padayon ko ani og subay aning gamayng panon. Padayon kog lakaw, bahalag mo ingon sila gamay rata. Paminaw mo. Bahalag mo ingon sila gamay rata. Magunsa mo ng daghan pero badlungon. Magunsa po ng daghan igsoon pero mga dili mayong ehemplo. Magunsa man ng daghan igsoon pero mga lulong-lunod sa makadaot nga bistyo. Magunsa man ng daghan igsoon pero dili panalangin sa ilang mga anak. Magunsa man ng daghan pero puro pun mga naikabit. Magunsa man ang daghan igsoon pero ang binuhatan sukwahi sa pulong sa Ginoo. Magunsa man ang daghan igsoon pero padulong na rampod sa kalaglagan. Magunsa man ang daghan igsoon, majority igsoon. Pero kung mutaliwan nining kalibutan na dili magbilin og ligasiya kay ang binuhatan kapandulan salot sa katilingban. Subalag katawaan ta, daog-daogon ta kay natas gamayng panon. Gamay. Ako galitaw igsoon ay daghang mibas nako. Dagan kay ning bahas na ko dili lang ko isulti kung sa ilang mga sakit nga pulong pero ako silang gikas-a. Sagdi lang igsoon, Brad, sister sagdi lang. Inyo kong gitawag og ingana pero kanang gitawag ninyo ingana nga dautan ko bakakon baka dagan kay gisulti lang nako sulpot mangwartar ko no. Ako siyang giingnan nga sagdi lang kay kanang inyong gitawag og ngana gidaog-daog daghan na og kriminal nga nadala sa tiilan sa Ginoo. Usa ko sa gigamit sa Ginoo. Mao to akong gibalikan kamo. Ikaw, nakadala na ba ka o bisag usa lang ka ex-convict ning undang na bag-o, usa ka drug lord nga ning undang pagpamaligya syabo na duol sa ilan sa Ginoo. Pakit ako nga naon, no? Mao na gingon mga igsoon nga dili magmatter ang quantity, arita sa quality. Magunsa man ang grabe ang quantity, ang numbers, petindagana, lipay, bibo. Padung pod sa impierno. Okay? Bala gamay raw say laay tanawon kay gamay ra ta. It's biblical, gamayng panon. Pero padung pod sa kinabuhing dayon. Asa man ta? Sa bibo, sa daghan, enjoy ka, yes, enjoy pero tuwa mang lukso tas impierno. It's biblical. Sige nga sa balang kasulatan. Ang gisubay sa kadaghanan. Lapad nga dalan sayon. Sayon sudlon, sayon laktan, sayon agion, walay bawal, pwede na to buhaton bisag unsa, halabira, kahilayan diri, kahilayan dito, walay katagbawan igsuon.
pero adto po kapadong sa kalaglagan. Ingon si Jesus nga, pilia ang lisod. Di ko kalimot sa akong barkada doon sa undugan ng ingon nga, wa po kalaaya na imuha, bay, nga wala na kay bisyo, di na ka mo sigarilyo, di na ka mo inom, di na ka mo suyo, pag syabo, di na ka tigtambay, bidyukihan og mga bar, bisag chat-chat, di na wa ba kalaay, no? Ngayon ko wala, kay lami ning himong bisyo, ang presensya ni Kristo. Ako siyang gignan nga, kung kasabot lang ka, kung makasinati lang ka, kung imo lang mabati, akong nabati, makaingon jud kag pirting lamia ang Ginoo. Dapat tayo mikso nagtestimony ko kung ako pang kung akong gingnan ng Ginoo Lord, kung ako pang natilawan ng imong presensya. Kung ako ba jud kang nasinati sa tinud-anay sa una pa, dili na unta ko makatilaw og syabo. Kay di man day maikumpara ang kalami sa imong presensya kaysa kalami sa tama sa Cebu. Amen. Mao na igsoon nga abanti ta. Ampo amping abanti ta igsoon, padayon ta sa unahan. Sagdi lang og gamay ra ta. It doesn't matter ni Lord kay it's biblical. Si Lord, siya mismo nag-ingon si Jesus. Dili na siya ma-surprise kung gamay ra ang nagsubay sa iyang kabubuton. Siya mismo ning ingon, ayaw kahadlok, gamayng panon. Siguro usay makaingon tas tong kinabuhi, gamay ra ta eh. Gamay ra man ta, ano? Gamay ra man sao man no? Majority, no? Ayaw tanawa ang numbers. Like as what I have said, ayaw tanawa. Tanawa kung nagsubay bakas kabuton sa Ginoo. No? And again, ang girimay ni Jesus is subaya. Ingon si Jesus, maoy pilia or maoy subaya ang gamay, ang lisod, ang sigpit nga dalan. Kay kanang sigpit nga dalan, padulong na sa kinabuhing walay katapusan. Mao na mga igsoon nga sakto si Jesus nga niingon siya, gamayng panon. Ang iyang gigamit nga term, gamayng panon. Kay bisag unsaon, gamay ra man gyud. Gamay ra man gyud ang makasinati ana nga gitawag og walay katapusan kinabuhi. Kay iyam namang giingon, gamay ra man gyud ang ningisubay. Gamay ra ang naglakaw sa kamatuoran. Si Jesus mismo niyon, di man pwede ato ning laksion. It's biblical. No? Mo nang igsoon, ayaw mo pagtanaw na kay nakita daghan na nila, oy, daghan lagi ni sila, daghan kami gamay. Ayaw tanawa na, it's the quantity is it doesn't matter. Igsoon dili magmatter ari sa quality. No? Sa man ang quality, pastor? Kumusta ba ilang kinabuhi? Nangabuutan ba sila? Maayo ba silang sulundon? Maayo ba silang ihimplo? Kung amahan sila, maayo ba silang amahan silang mga anak? No? Sa ilang asawa, maayo ba silang bana? Wa ba sila nangabit? Ari sa asawa, maayo ba silang sulundon ng asawa? Maayo ba silang ihimplo? Maayo ba silang mukatiman sa ilang mga anak? O iyabang gipangga iyang bana? Wa ba sila ning sideline o kabit na pod? Mauna diha magmater, igsoon. No? Kung mga matay sila, igsoon, magbilin ba sila mga ligasiya, maayong binuhatan? Ang quality. Okay? Ang bunga. Manag-ingon ni Jesus, by the fruits we know them. Okay? Ayaw tanawa nga, giburingan, laayay, gamay. No, ayaw. Padayon. Ang gamay, igsoon, hent na. Usa na siya kailahanan nga nagsubay ka sa sakto. Gamay man. Nag-ingon bang balang kasulatan, reaksyon nga, ang gisubay sa kadaghanan, sigpit nga dalan, padong sa kinabuhing walay katapusan, wala. But instead, ang giingon sa balang kasulatan, ang gisubay sa kadaghanan mao ang lapad nga dalan kaysa yun ra kini kaayo apan ang lapad nga dalan magatod ngadto sa kalaglagan. No? Mao na igsoon nga bantita. Amen, abantita. Iasar man ang pagbuli nila nato karon. Iasar man ang pagbaybiay, pagdaog-daog ako kapila ko igsoon, kinaon na nako igsoon. Kanang ilang pagbas na kinaon ako na. Nanagko ning masol na ko igsoon si kaon na ng mga pagbahas nila. Pero wa gyapon na nako gipakialam. Matod pa ni Paul, I guess si Paul or Peter. If I'm not mistaken, basta naialagad sa Ginoo ning ingon igsoon nga iasar man ang kasakit nato karon. Iasar man ang pag-antos nato karon kumpara sa glory sa himaya nga i-reveal ni Lord for us later. Kumpara sa langit nga diin wala nay luha, wala nay kasubanan, kagulanan, wala nay maningil na tog utang oron sa man nga napuro na kalipay ug namay luha sa kalipay sa tiilan sa langit no natong amahan.
Amen. Munang padayon ta. Abante ta, bahala gamay ra. Ingon si Jesus igsoon, ayaw kamo kadlok gamayng panon. Okay? Normal ra na. Kaya ang gisubay gyud sa kadaghanan, lapad man gud, so dako gyud silang panon. Kaya nga naman, lapad man, sayon ra, way bawal man. Pero ingon si Jesus nga, ayaw ka kadlok gamayng panon. Okay? Unya ning ingon pa siya nga, piliya ang sigpit nga dalan kay gamay ra jud ang ning subay sa sigpit nga dalan. Pero wala sila kabalo nga ang sigpit, ang lisod nga dalan, ang dalan nga dili lalim sudlon. Mao dayto ang dalan paingon sa kinabuhing walay katapusan. Mao dayto ang dalan nga nay langit nga nagpaabot. Amen. So usa ka pagpahinumdom kanato nining kabuntagon igsoon. Gi-remind ta ni Lord nga magpadayon ta, no? Bisan kapila pa ta ibuli nila, gilutos, gidaog-daog, normal ra na. Ang paglutos igsoon, ang pagbuli na to, ang unsa man diha mga pagsulay, naka-built-in na sa kinabuhing Kristohanon. Padayon lang ta, abanti ta, ayaw tanawan ang giingon ring nga gamayng panon, gamay man gyud, no? Ngano man, gamay pero hinashasan, quality ang gipangita sa Ginoo. Sama sa kong gibalik-balik, mag-unsa man ang dakong panon, majority, daghan kaayo, pero puro badlungon, gamay, arita sa gamay, pero tinud-anay, padulong sa kinabuhing walay katapusan. No? So, daghan man tag masugatan, mga hagit to all of the viewers, diha, paglutos, BBI, pagsulay, igsoon, gitagna na sa Ginoo, mauningon siya, ayaw kahadlok. Nga naman, of course, ubanan tas Ginoo. He will fight our battles. Amen? Siya willing siya mo dipinsa nato kasi nati nakadaghan ako igsoon. Again, padayon ta. Ayaw pagtan-aw sa numbers, padayon og subay. Lantawa ang unahan, nga nay nagpaabot nga ganti, nay reward, nay kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan, nay langit nagpaabot kanato kung magpadayon ta sa unahan. Dili ta mo balik sa agi. Kay mao ni timan igsoon, dili ta nga ma-discourage. Kung gamay ra ta, gamayng panon. Kay it's biblical. Gamay ra man gyud ang nigsubay sa sigpit nga dalan kay lisod man gud bawal, no? Maigo sila sa wali ba? Matandog ang ilang sala ba? Mao nang di sila ganahan ay kay ganahan man silang magpakasala. Ganahan man sila maglunang sa binuhatan nga dili maayo, no? Mao na nga dili sila ganahan sa sigpit nga dalan adto siya sa lapad, hayakay. Pero unfortunately, sadly, ang unahan kalaglagan pag-antos nga walay katapusan. Apan ang gamayng panon, ang gamay nga mga nagsubay sa sigpit nga dalan, naay walay katapusang kalipay nga nagpaabot sa unahan. Amen? So again, abante ta, Pangginoo ni nga tuwa, no? Naay hayag, naay paglaom, naay langit sa unahan. Akong baliko ni asa man ang kasakit karon. Iasa man ang pagbiay pag-antos nila sa tuwa. Bisag kapila patagibulig soon, dapat ma-immune ta na, dapat makublan ta na. Kaya kanang mga gilabay lang mga kasakit nato karon, mailisan ra ni og kalipay pohon kung nanata sa langit. Diin wala nay mga luha, wala nay kagulanan, no, wala nay pag-antos, kung dili lunlon kalipay kauban sa sabakan sa atong langitnong Amahan. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word, for your message this morning. Salamat, Ginoo. Imo ming gidasi, Ginoo, nga mupadayon. Bisan gamay rami nga panon. Imo ming gidasi, Ginoo. Imo ming gi-remind, Lord, nga normal ra na kay ang gisubay gid sa majority sa dakong panon sa kadaghanan. Lapad nga dalan, walay bawal. Apan ang gisubay sa gamayng panon. Sigpit nga dalan, paingon sa kinabuhing walay katapusan. So Lord God, thank you for your word this morning. Salamat sa imong mensahe. And I pray to all of the viewers right now, Ginoo. Labi na katong mga sigihan og lutos sa ilang pamilya, sigihan og lutos sa ilang mga higala. Lord, tagaig dugang kusog, Ginoo. O nga mo padayon pag Ginoo, walay pakialam sa mga isulti, Ginoo. Mas the more pag sila mo mature spiritually og mo abanti mi padayon sa unahan, Ginoo, knowing nga ang mga pag-antos karon ra ni Ginoo, ang tanan namong mga kasakit temporaryo ra ni, ang mga paglutos tanan temporaryo ra na ay nagpaabot sa unahan nga ganti. So Lord, I pray to all of the viewers right now, especially sa mga ginalutos o bag-o pa nga Kristohanon, nga dili sila magtan-aw sa ilang sitwasyon, kundi magtan-aw sila sa unahan. Kay sa unahan naa diha ang ganti, ang kinabuhing walay katapusan. Salamat kayo, Amahan,
nga imo ming gipanumduman nga bisan gamayng panon Ginoo, bisan gamay ra di ay mi nga nagsubay sa sigpit nga dalan kay dili lalim Ginoo, dili lalim lisod kaayo apan imo ming gipanumduman nga ang kanang kalisod temporaryo ra na pero nay nagpaabot nga kadaugan, nay nagpaabot nga ganti sa unahan. So Lord, again and again I pray nga anha mi magtan-aw mo focus sa ganti, sa reward sa langit, dili sa mga sakit nga hagit. Hallelujah. Lord, salamat kayo, dalaygon ka sa walay katapusan. I pray nga kani nga mensahe nga mong nadungog karon mao ni hinungdan Ginoo nga mopadayon mi sa unahan, mao ni hinungdan Ginoo nga dili gid mi mulingi mo balik sa agi, bisag magkadagma mi mo bangon mi knowing nga mong gilakdan mao ang dalan kamatuoran padulong sa kinabuging walay katapusan, knowing nga among gisubay lisod, yes sigpit siya dili lalim apan naay nagpaabot nga ganti nga kinabuhing walay katapusan. So Lord God, again I pray nga kani nga mensahe mao ni makahatag na mog dugang motivation Ginoo nga mopadayon gid sa unahan Ginoo. Madagma man mi kay dili mi perpekto apan mo bangon unya mo padayon hangtod maabot namong kinabuhing dayon Ginoo. Kay nagpaabot ka sa unahan Ginoo. Hallelujah. Lord, again, thank you so much. And right now I pray to all of the viewers right now, tanang mga OFW, mga seaman, mga permanent residents, tanang nagtan-aw ni bisan pa man ang mag-reply ani Ginoo. Lord, I pray this time I know that you are an all-knowing God. Walay matago nimo Ginoo. Ang tanan dayag sa imong atubangan. So Lord, I pray, unsa man ilang kahimtang karon nga tabangunon sila Ginoo. Asang dapita nga need nila ang milagro nimo. Unsang dapita or eriyahas ilang kinabuhi nga ang imo ang milagro Ginoo gikinahanglan nila. Lord, I pray, mamuhat ka Ginoo. Mulihok ka Ginoo sa dapit sa ilang kinabuhi nga nagkinahanglan sila nimo Ginoo. Hikapa Ginoo ang mga naay balatian karon Ginoo, ipabati that you are the Jehovah Rapha, the Lord our healer. Ipakita Ginoo nga ikaw great provider sa tanan nga naay nanginahanglan karon Ginoo. Ipakita nga ikaw nga Dios milagroso sa tanang gapos sa makadaot nga bisyo, gapos di sa tanas Ginoo. In Jesus name. Again I pray Lord God, unsa man nga milagro ang gikinahanglan sa imong mga kanakan karon nga nagtan-aw Ginoo. Ako nagaampo Ginoo nga imo kining ihatag kanila. In Jesus name. Imong palihukon, imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Salamat Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, and this time Lord God, ang kuno namo ng kadaugan. Ang kuno namo Ginoo ang dako nga kadaugan, milagro kay bulungang butang nga imong ipatigamtam kanamo sigon sa among gipangayo kanimo. Ang kuno namo ni uban sa dakong pagtuo Ginoo. Himo lamang ming kapiyalan sa panalangin nimo. Mao kini ang pag-ampo amahan amo kini gipangayo gipasalamatan daan pinagi sa ngalan ni Jesus nga mao among agalon bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. To God be all the glory. That's all for this morning mga igsoon. Ako nagampo nga karong adlaw puno sa paglaom, puno sa panalangin, puno sa gahom sa Ginoo igsoon. Tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord, yung mga lakang giyahan sa Ginoo aron ihatod mo sa kadaugan. Thank you Sister Joanne, God bless you more. I-regards ko sa Cagayan. Makita na po tapuhon ninyo, mubalik mi diha. Tugot sa Ginoo. And again, sa wala makabalo sa atong YouTube channel, na ang link ani nga caption. Pwede ra mo subscribe, pray ra na igsoon unya. Mas dali ninyo makitaan akong mga live dito, no? Kay pwede ra bisag walay wifi bitaw naka-save na, dali ra i-save is i-download dito. Again, that's all for this morning igsoon. Sa uban nga nasa landline kanasuran sad, I pray for God's protection and favor as well. Ug sa mga nagtrabaho sa gobyerno, pabor, protection sa Ginoo. Tanang mga followers, mga viewers ani mga igsoon. Ang Dios magapanalangin kanato, ang iyang kalinaw ug kalipay mag-uban-uban kanato puno sa gugma. Amen. Og kung ikabilin kabalo na mo. Ampo amping abante ta kanunay. See you next time igsoon makalugar ko. To God be all the glory. Keep safe everyone. Namo sa akong pagampo. Daghang salamat. Mabungahong kabuntagon.
Birthday na ako atong June. Sayang nga. Mga ranaw tami. Bitaw, God bless you, Sister Joanne, belated happy birthday. Sakto ba ko? Okay. Regards ko nanay, imong mama, sister, og daapod si Brother Ralph, og God bless, Iksoon, God bless, brother. So again, that's all for this morning. To God be the glory.